Bluetooth connected. The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth connected. Bisan pa sa akong mga kasakitan, iantiman niya ko o giantingan. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Nag-anak, naunta ako kahulog. Apan gisabnay mo ako, o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way pagluhan. Sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa sarapin ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Sa panahon nga ako namalano, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalat ko na kini sa Ginoo. Bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa sarapin ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Ang kinabuhi ko, ihalat ko kanimo. Pero mga kaigsunan na mayong buntag o gabi, mayong udto, depende sa atong pag-tanaw, pagpaminaw ng atong turmanon, pag-uting kayo sa kamatuoran, diri sa atong Biblia de Estudio del Expositor. Ang atong pagdoon mga kaigsunan, pinagi kayo sa balang kasulatan, sumala sa
one city, city nga dili lamang kabubuton ang gituman kabubuton sa tao kundi dili kabubuton gayud sa Dios. O kana gi-emphasize sa Mateo City 21 nga dili ang tanan nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kundi dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. What? Ato pasalamatan mga kaigsuonan padayon ta diri higala diri sa aton tulumanon. Pagutingkay sa kamatuoran diri sa atong estudyo Biblia di Estudio del Expositor. Wala mga kapaglaom nga ang atong gisaligan ini mga higala mao gayon ang balaang kasulatan. Ang alam mi dispensa ninyo sa atong mga technician kay nabali na noon mga kapaglaom no na ang intro na imong extra ang extra na imong intro ilang ana mong gina mga kabaglaom. Ato na kumusta ang tanan 3 Media tanan na sponsor especially sa atong kugihan kayo nga mo sponsor mga igsoon si Sir Jonathan Dandoy mayong gabi ini mo dia sir udto ba o buntag depende sa imong pagtan-aw no. Ato ning gipangumusta mga igsuon tanan to nga mga sponsor mga igsuon sa tanan sa 3 Media Debaters mga sponsor si Ma'am Maria balog sa ato nga mga debaters tabang atong sponsor mga igala o sa tanan naminaw diya Cebu naminaw diya sa Osamis, Zamboanga, Bohol, Bukidnon, Davao, Hong Kong, Germany, o sa Saudi, sa nasa mga kapaglaom no paminaw kamo nining atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Biblia di Estudio del Expositor. Ang atong pagtuon ipaagi lang gyud nato sa Biblia mga higala. O atong pasalamatan mga kaigsuonan tungod kay ang atong Ginoo naghatag kanato og maayong giya nga kita higala makahimo gihapon mga kaigsuonan sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Ikaw gako higala mahibalok og unsa ang kamatuoran kung ikaw mga kaigsuonan magatuon og magapaminaw higala kanunay sa atong Sibya tulumanon mga kapaglaom no unay usa nga makahatag nato higala og dugang pang kadasig diri sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Nangandoy ko sa bahan di nato asa layong gabi unahan dito. Okay, gusto kalimtan mga kapaglaom ang atong mga higala nga kanunay nagapakiguban o ang uban nato nga mga higala dili pa mga Seventh Day Adventist apan makugihon kayo nga nagapaminaw ni atong tulumanon Biblia di Estudio del Expositor ris pag-utingkay sa kamatuoran. Ang langit mahayan ang mga O gatong pagatunan mga kapaglaom ang may tungod nining
mga issue karon mga higala may tungod sa mga pagkaon, no? Dunay mga tao karon mga higala nga wala na sila magtuo nga nagapabilin yapon ang balaod nga gitawag og sanitary law para sa ato nga mga imayong panglawas. Pero atong inumduman mga higala nga mas maayo nga open the minded ta para magpamati ta unsay gibug-aton mga higala. Ang ato ba mao ang pagsungag sa Biblia o ang ato ba ang pagtuman niya na as Biblia? Gani mga higala ang pag kining pag sungag nila kung kining pag-ergo nila pag negative nila sa ato nga pamatud-an higala makaingon ta nga tinuod ba kaning ila no pero dili mga kaigsunan matag teksto nga gigamit nila dili mao ang gipasabot sa to pa na wrong interpret ang ato nga mga kaigsunan ang ato nga mga higala na sipyat lang ang ilang paghubad kay lagi nagtuo man sila ingon ana kay mo mong gitudlo sa ila sa relihiyon apan ang ato higala dili lang kay ang atong dipinsaan ang atong relihiyon kundi ang atong dipinsaan ang kamatuoran nga naa sa Biblia nga ginalubag na karon sa mga tao no muna mga kaigsunan kining Biblia higala kini usa ni nga makahatag nato pag pasabot kung unsa ang balaan nga kasulatan ug unsa ang gipasabot kay sumala sa Isaias 28:13 ang giingon mga higala nga gikinahanglan da nato nga ang pagtuon susama sa dinhi madyutay didto madyutay dire sa sugo ibabaw sugo ug hantod kini makaplagan mga hayang ug makaplagan ang ato mga magpasabuta mga higala kung unsa gayod ang gipasabot sa balaang kasulatan no kay ang kasulatan mga kapaglaom mutudlo og mubadlong kanato sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 so sa katinud Brajere ang buhat jis ang buhat jis mao gyud ang tingog sa Ginoo nga ang mga mahugaw pwede nang kaunon siguro makaingon ta nga kung dili gyud magpalawom-lawom tas pagtuon gyud paglaom makaingon ta tinuod gyud si Ginoo sa Ginoo ang mga hugaw pero wala man mga igsoon pinadayag 21:11 22:11 klaro man gid nga ang mga dautan magpadayon sa pagkadautan o ang mga mahugaw padayon sa pagkamahugaw wala man mag-ingon ang Biblia nga undang na ang mahugaw kay ginluan na ni Kristo siguro na igipasabot higala sa gitawag mga kapaglaom og kining buhat jis ang buhat jis mga higala dunay gipasabot before si Ginoong Hesus miadto sa langit niingon siya kang Juan Pedro gigugma mo ba ako unsa ingon mga kaigsunan ang gingon mga higala nga oo Ginoo gigugma ko ikaw ingon sa mga igsoon ingon sa mga Ginoo Pedro gigugma mo ba ako yes Ginoo gigugma ko ikaw pakana ang akong mga karnero ingon sa mga Ginoo Pedro gigugma mo ba ako oo lagi Ginoo gigugma tika pakana ang akong nating karnero sadya nga dito na sa Ginoong Hesus sa langit samtang nagwali sila sa mga balita sa mga kasigpitan mga kaigsunan na mga panahon nga dito siya sa ibabaw sa atok
nakatulog siya og napanawa, nakakita sa vision. Kaya lagi na naghikay pa man ang mga nagdapit kaniya. Ana mga gigsunan niya nakakita sa pananaw ningon na Pedro, tindog pagyaw gumaon na ingon si Pedro, dili ko Ginoo. Kaya wala pa ko makakaon sa mga butang o mahugaw nga butang nga mahugaw, wala pa siya kakaon mga higayon. Ayaw hinganli ang mga butang nga ginluan na sa Dios. Ayaw hinganli nga bastos o hugaw ang gihinluan na sa Dios. Tinood ba ka pag-laundry nga kanang gipasabot niya na mao kayod ang mga mahugaw sa Levitico, huwag gipasabot din ha sa buhat cheese. Kaya kapag laom dili maong gipasabot kay ang Levitico 11 klaro kaayo nga mga mananap nga arang makaon ug mananap nga dili arang makaon. Ang buhat si Cornelio ug si Pedro. Buot pasabot dili magkatukma higala nga ang mga hugaw sa Old Testament mahinlo lang sa bag-ong tugon. Kay matud pa mga higala kun ang yana man ang dagan sa ato nga Ginoo, ang atong Ginoo mausab-usab, no? Matud pa sa Malakias 3 sa size mga higala antong city, ang Dios walay pagkabalhin. Walay pagkausab, walay pagkabalhin ug kung unsa iyang gisulti maog yun na mga higala. Kanang mga hintil nga hinluan, kanang mga hintil nga makabaton sila kaya, gisulti na sa Jeremias 31, may tagna nga luwason ang mga hintil. Mo na nga ang mga hintil mga higala nagasimbolo na sa mga mahugaw. Sumala sa Epeso 4:16-18, mga mahugaw na sila, walay Diyos. Mo na nga giisip sila, apan nagiapil na sila sa paghinlo ug kana sila may katungod nga maluwas na higala. Kung ang hintil mga kaigsuonan mag-aalagad sa Ginoo, may katungod siya mubantay sa adlaw Sabado, Isaiah 56:6, ug may katungod usab siya mutuman sa mga balaod mga higala. Nga naman kay sumala sa Salmo 105:7 nga ang Ginoo mga kaigsuonan ang iyang balaod alang sa tibuok kalibutan. Kung tibuok kalibutan nagpasabot ko naa ka sa sulod sa kalibutan, apil kas balaod sa Ginoo. Nga naman Ecclesiastes 12:13, kadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini may katungdanan sa tao. But pasabot mga kapaglaom, kumukaon na malangkag mga hugaw nga ang imong gikuptan mga higala maora ng buhat cheese, Marcos City og Mateo 15, dili kay nalig-on mga higala. Hinumdumi nga ang atong mga ginikanan na gitawag og nabiktima higala sa mga pagkaon. Ang tinuod mga kaigsuonan na biktima si Adan ug si Eva sa mga pagkaon. Unya gibiktima na pud ang ikaduhang Adan nga mao si Kristo sa pagkaon. Apan wa lang madutli si Ginoong Hesus nga ningon ang yawa, kining bato himo ang tinapay. Ngano man niya ang yawa higala nagamit mga pagkaon kay ang mga tawo dali ra kaayo pasundon higala kun maghisgot na tag-og mga pagkaon, no? Wala kay daghan kayong pag-isgutan mga higala, mahitungod ni anang mga teksto, apan sultian ta mos tinuod mga kaigsunan ang yawa limbungan. Pinadayeg 12:9 ang yawa limbungan sa tibuok kalibutan. 2 Corinto 11 15-16, klaro kay mga kapaglaom, no? Nga ang yawa gyud nagtakuban sa kahayag. But pasabot ang iyang ministro nagtakuban usab. Naa say mga ministro higala. Kung doon na say ministro mga kapaglaom nagpasabot, doon na say simbahan nga nagpakarangin nun nga iya sa Ginoo. Pero usa di ay kaayo nga paglimbong higala, no? Kinahanglan nato na mga igsuon nga lawman nato ang pagtuon sa balaag kasulatan. Dili lang sa Biblia de Estudio del Expositor makahimo kamo sa pagpamalandong, makautingkay kita sa kamatuoran mga higala.
Ayaw mo galimot nga ang atong ginikanan na biktima sa pagkaon. Kung nabiktima sa pagkaon higala, nagpasabot mga kapaglaom nga dili ta magpalingla, no? Dili ta magpalingla higala niya anang jamblo mga kaigsuonan para nga matintal ta sa mga pagkaon. Daghan kay namalhin karon ang uban nga ato sa mga lilaing mga reliyon tungod lagi kay ang mga pagkaon kuno gusto man silang mangaon. Mao na nga ila dayong pangitaag mga bersikulo nga kay ginluan ako no pero dili mao ang gipasabot labi na sa original sa Griego ug sa Hebro mga kaigsunan, dili makaplagan ang ilang gipang explain. Una ang Seventh-day Adventist bisag dili pa Griego, Hebro, English, Bisaya lang makapamatuod may mga igsuon kay ang among gisunod dili kay sumala sa sanasana lang, sumala sa bana-bana lang kundi sumala gayud sa mabasa sa balaang kasulatan. Ang mga dami kumatulan mo'y kaulanan sa taong bago kay si Kristo uyong sa kahaluan sa kaumahan ang mga bayan. Hey, di na sa Galindan day, Pastor Chris Bacalaris. Pastor, salamat sa imong pangutana, Pastor. Daghan nakasabot niya ng programa ni Pastor Chris Bacalaris kapaglaom tungod kay naay daghang mga dokumento o document mga ikapakita sa kamatuoran mga higala. May mga libro ta daghan mga kigsunan. Kung unsay mga pangutana, unsa mga sa science ba o sa uban ba naata diha mga igsoon. Mo nang ang kamatuoran o kini ang kamatuoran kung giyatakan man sa tao apan ang kamatuoran motoy hataw o magadan-ag nga nagpailang nga kini siya mao gayon ang kamatuoran. Bisag usa ka teksto tunga duha ka teksto kun kamatuoran motumaw gayon ang kamatuoran. No? Si Kristo uyong sa kahaluan kay si Kristo uyong sa kahaluan kay si Kristo uyong nangandoy o gato sang gipasalamatan na ng mga preacher sa social media, sa FM, sa radio, sa Hope Radio, Hope Channel, tanon mga kapaglaom atong pasalamatan tungod kay nakita sa Ginoo ang ato nga pagsanyas may balita ang ato unsa lang ang tinuod nga sulat sa Biblia patog pa sa nangutana ni Pastor Chris Bacalaris nga imong gisulti pastor nga ang baboy hugaw wala ko magsulti ang ako nagibasa ko lang ang Biblia kay ang Seventh-day Adventist mga kapaglaom wala magsalig sa kaugalingong pagsabot kundi nagsalig kami unsay nabasa sa Biblia, no? Unsay nabasa sa Biblia. No, dili tanan mabasa mga kaigsuonan nga kung dili mabasa dili tinuod na poy tinuod mga igsuon nga bisag pag dili mabasa. Pero naa ang saktong nga explanation mahitungod ni ana higala. Ang atong bisag dili na mabasa pero dili kasupak sa Biblia. No, sama na karon ingon nga ang baboy pakaon na wa man basa sa Biblia. Sa pasabot kasupak sa Biblia. Kaya ang Biblia nagsulti nga ang mga hugaw dili ipakaon. Pero ang ubang mga tao nag-ingon niya ipakaon na. Bana-bana nila pero kasupak sa Biblia. Pero ang Seventh-day Adventist mga kigsunan bisag naay dili mabasa mingon ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo dili mabasa gyud words for words pero mapamatud-an mga igsuon nga dili kasupak sa Biblia. Kay mismo gani ang Branon 4:4 ang Ginoo nagpahulay sa kapitong adlaw kini nagapahulay sa kapitong adlaw mao kini ang mga tawo nga dili mangaon sa mga mahugaw. Kay kita kapag laom gipakisama kita sa mga karniro ug ang karniro higala dili na magpatakag kaon, dili sama sa usa ka kanding nga nagkahulugan sa mga igsuon sa mga taong mga mahugaw nga bisag unsa lay kaonon nagkahulugan ka ng kanding ug ang karniro nagkahulugan ka na og mga pinili sa Dios.
Tuloy ko sa bahan, di ato asa, layong dapit unahan dito, sa kaugma ko, sa Isa no galimtan mga kabaglaom si Sir Joklan. Sir, maayong gabi ni mo diya. O udto ba ka buntag ba? Hinaot kong padayon ang imong pagbiyahe sa naman guro siya sa barko mga igsoon no ng ato nga yampong maayo gyud ang panahon kay mora mo gini kontra nila kini mga panahon nga dili maayo mga kaigsoon. Sir, nang yampong magwalang pusod ka uban sa imong pamilya, pakiguban ka kanunay sa imong pamilya unya magamit ko ka sa buhat sa Ginoo. Atong gipasalamatan ni Gala ang pag-aralan natin o usab ang Jesus Coming Again program nga ginumalahan usab ni Evangelist Diaz Dizon. So, Diaz Dizon. O kauban usab sa pag-aralan natin kauban nila ni Johnson Amican o usab ang kapaglaom nila Richard Thompson kauban usab ni Evangelist Diaz Dizon nila tulo o sa programa usab ni Pastor Jomel mga kapaglaom no. Pastor maayong gabi mo dia. O pasalamat ta mga kapaglaom nga ang Ginoo nihatag nato og daghang mga ebanghelista nga daghang nakahimo sa pagsangyaw social media, nakahimo sa pagpamatuod mga higala sumala sa Biblia, no? Sumala sa Biblia higala mao gyud kana ang gusto sa Ginoo. Yang mga tao makadungog sa iyang pulong kaya mga tao na lang ang magtimbang-timbang mga kapaglaom. O gusab nila ni Jeffrey Renan nagwali gyapon sa social media kauban nila ni Winifredo o gusab sa ilang kagrupo si Dan Maasin, si Strongman Alado, o Julius o si Matang Lawin kon si Wilson mo ni ang ato nga mga nagsangyaw mga higala sa maayong balita social media kauban nila ni agaw nako dia Sanchez no Alvin Sanchez gaw maayong gabi mo dia o salamat nga kamo nagkugi gayud sa pagsangyaw sa maayong balita kauban nila ni Lusada no nagasangyaw sila o sa tanan mga kaigsunan niya mga nagasangyaw sa online o social media pasalamatan nato nga kita kitagaan sa Ginoo og panahon alang nga sa pagtug-an sa kamatuoran. Brad Jerry, kanang buhat jis dili na siya literal dili. Di na siya literal. Nabo kung literal diri gikuha ang mananap sa siyuda na dito mas langit gikan ni kanaog na naaday mga mananap dito. Wala kwanto siya ng vision, simbolo. Kaya katong upat ka kanto kapag laomaw kato ang upat ka kanto sa kalibutan. Kaya naa ang mga tao dili nanganlag bastos o hugaw. Sumala sa buhat jis gyapon 28 gi-explain naman na ni Pedro. Gipakitaan ko sa Ginoong pananaon nga wala na taong akong pagaingnon nga mahugaw dili binalaan. Gi-explain naman na niya. Dili man gyud ingong mananap gyud literal mga kaigsunan. Muna nga manghinaot ko nga masabtan ninyo kay lagi kun iyata sa Ginoo makasabot gyud ta pero kung dili gid sa Ginoo wa gid masabtan mga kapaglaom. Mga igsoon nang wala na gid panahon salamat sa inyong pagpakiguban sa atong Biblia de Studio del Expositor diri sa atong studio mga igala nakabalik ta mga kaigsunan no. Pasalamatan tong Ginoo nga ikaw ako nakadungog ni ini. Thank you very much. Og ang Dios mga higala maghatag kanato og panahon alang sa pagpasabot magampo sa ta. Dalaygon may mayon mo ang Dios salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pagpakiguban kanamo. Kung hinaot kami o Dios nga ikaw magauban
maghatag na mo kaalam. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Make sure na nagkita pa noon. Salamat sa inyong pakig-uban diri sa atong tulumanon, pag-utingkay sa kamaturan. O manghinaot ko nga ang Dios magapakig-uban kanato. Ako magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.